Manila Broadcasting Company. Sa balita, issue, kalingawan, negosyo, o serbisyong publiko. DXGO, Aksyon Radyo Davao. Aksyon Radyo. Pag naay aksyon, naay radyo. Aksyon Radyo, ang atong radyo. Niining kagabhion atong pasalamatan ang Ginoo nga maoy nigiya kanato sa malampusong butang nga atong nahimo karong adlaw. Pinaagi sa kaalam nga gihatag niya kanato ngadto sa malampusong desisyon. Salamat usab sa mga panalangin nga gihatag sa pagpaningkamot nga gipahinungod ngadto sa atong pamilya. Isig katawo og sa nasod. Mamahimo unta kining tinubdan sa gugma. Kamatuuran, pagtahod sa matag usa kanato, og ang tumong nga makaalagad. Hinaot pagiyahan paunta kita niya sa mga musunod pa nga mga adlaw sa pagpanginabuhi nga hapsay og malinawon. Amen. Maayong gabi mga minahal namong mga tigpaminaw. Ang sibiyahanan sa DXGO, Aksyon Radyo Davao. Sa makausapa mutapos usab niining laing adlaw sa atong panagsibya. Ang DXGO, Aksyon Radyo Davao, usa ka commercial radio station dinhi sa siyudad sa Davao, diin nagsugod sa operasyon niadtong March 16, 1998. Kinsa nga gipanagiyahan sa Manila Broadcasting Company nga ang studio ug transmitter ania mahimutang sa MBC Compound, Barangay Duterte, Arcastillo Street, Agdao, Davao City. Ang DXGO, Aksyon Radyo Davao, miyembro sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas nga gasibya sa gikusgon sa 10,000 watts. Ang DXGO, Aksyon Radyo Davao, dunay tumong sa pagsibya, pinasubay sa broadcasting ethics ug labaw sa tanan sa nasudnong interest. Nagsibya ang DXGO, Aksyon Radyo Davao, pinaagi sa among lisensyadong personahe sa National Telecommunications Commission, Chief Technician Christopher E. Cardanio, First Class Radio Telephone Operator with license number 93-1PXI-6710. Ronald Baliton with license number 04-1PXI-26077. Anatalio Suter Jr. with license number 15-1PXI-26981. Ayan Chris Cardanio with license number 15-1PXI-26981. Joel P. Avila with license number 2K-1PXI-24706. Mga higala, opisyal na nga tapuson sa DXGO, Aksyon Radyo Davao, ang atong pagsibya niining adlaw, pinaagi sa nasudnong awit. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, perlas ng siyamanan, alap ng puso.